Mugahin og 24 milyones pesos ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa waterworks system sa lungsod sa Poro sa isla sa Camotes. Mao kini ang maayong balita nga gibutyag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ato sa iyang pagbisita sa Poro alang sa pag-relaunch sa tourism activity sa Camotes. Nag-istorya ni Mayor Gary, si Vice Mayor Boy, bahin sa inyong water system. Kaya doon na naman yun may klaro nga study na kinahanglan na og mga 50 milyones. Kung diin, nagplano na itaon mo pagpangutang, ay na lang mo pangutang. Kapitulyo na, maoy mo pa implementar ni anak. 5 ka barangay ang makabenepisyo sa una nga phase sa Level 3 Waterworks Project nga mao ang Barangay Tigis, Mercedes, Esperanza, Kagkagan ug Adela nga adunay gibana-bana nga 3,000 ka mga kabalayan. Matod ni Poro Mayor Gary Rama nga dakong bahin sa una nga phase ang igahin sa pag-upgrade sa water lines. Sa pagkakaroon lisod ta sa tubig, no, kay kining ato mga transmission line murag dugay-dugay na gyud, no. Kinahanglan na gyud ilisan o kinahanglan ta og dugang na mga bomba makina o reservo para sa pagpundo sa ato mga tubig. Mapasalamaton siya sa gobernador kay dili lang issue sa power outage sa Camotes ang gihatagan og solusyon apan apil na sab ang problema sa tubig sa ilang lungsod. Iya gyud gitabangan ang lungsod sa Poro na number 1 namo na problema gawa sa kuryente. So kini pud ato tubig importante ni kayo labi na sa atong sitwasyon karong panahon na, no. So again akong magdaghan salamat sa atong gobernador. Gilantawan nga makompleto ang una nga phase karong tuiga. Apan hangyo sa gobernador nga ang local government unit ang modumala sa ilang waterworks system ug dili kooperatiba aron klaro kung kinsa ang manubag kung aduna man gani kakulian. Sa laing bahin, opisyal nga giablihan sa publiko ang bag-o lang nga nakompleto nga road concreting project sa Barangay Calmante, lungsod sa Tudela ni adtong Agosto 9. Gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang ceremonial ribbon cutting, kauban ang Cebu Provincial Tourism Task Force. Ang pagpasimento sa 1.18 kilometros nga dalan nagkantidad og 12 milyones pesos nga nagsunod sa ideal nga 6 ka metros nga gilapdon og 9 ka pulgada nga gibag-on. Matod dito dala Mayor Greman Jojo Solante nga ang concreting project nagtabang sa pagpa-improve sa dalan gikan sa Barangay North Poblacion ngadto sa Barangay Puerto Bello. Kahinumduman nga gipanguluhan sab ni Garcia ang groundbreaking sa maong proyekto niadtong Nobyembre 2019. Dungan sa pag-apod-apod og cash incentives sa mga barangay workers ug medical mission sa isla sa Camotes. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.